My Dream star Sofia Pablo giflex ang iyang diploma human mitapos na sa junior high school. Proud na proud siya sa iyang nakabot taliwa sa kabisi sa iyang mga proyekto. Plano ni Sofia nga mopadayon sa senior high school ug motiwa sa pag-eskwela. Finally, this is it. Madayon na ang tandem nila Kapuso Primetime Queen Marian Rivera o Gabby Concepcion alang silang bagong Kapuso project. Atol sa ilang storycon, dili matago ang excitement sa duha, ilabi na nga kini ang labing unang pagbalik TV screen ni Marian Rivera human sa tulo ka tuig. Kahinumduman nga silang Marian o Gabby unta ang magpare sa first yaya nga gihulipan ni Sanya Lopez. Mirampa og mitambong ang pipila ka mga sparkle artist atol sa fan meeting sa salida nga gibidahan ni Hollywood star Chris Hemsworth. Usa sa mga head-turner sa kalihukan ang Asia's multimedia star Alden Richards nga mipahugyaw sa mga tumatan-aw. Samtang sa mga nagkainit nga eksena sa Unbreak My Heart, gidala ni Alex si Renz sa birthday party sa iyang amahan nga si Matt. Buot ni Alex nga malaila ni Renz ang iyang pamilya uban ang tibok Zhang family. Unsa kaha ang first impression sa Zhang family kang Renz? Kanang dungan tang sayran karong gabi sa GMA Talibabad, Pinoy Hits ug iHeart Movies 9:35 PM ug sa GTV Usab sa 11:25 PM.